Brad Rian Quintes, Pastor, o si Brad Patrick. Una na ko pangutana. Matod pa nimo nga si Mary Maria ang Bible Baptist Church Obedience ni Mary. Ay mabasa sa Biblia na Brad Rian Quintes? Walay mabasa word for word lagi. Pero masabtan gid nato na kay nga naman ang giingon ni Mary kung unsa lagi giingon ni Kristo. Naabaday mi gibuhat o gitudlo nga wa giingon ni Kristo. Wala gyud. So diha pa lang masabtan nimo nga nagtuman gid ni Mary. Bali basic kay na. Next question. Suma sa information alam na adunay Bible Baptist dire. Yang paruganan ining what the Bible says, Bible alone. Ang pangutanan ako, kay lingon ka way mabasa letra por letra. Nga ang Bible Baptist nakatuman ni Birhen Maria. Nagpasabot pa dahil nga na makaka, kay wa man sa Biblia. Diba ka pangutanan? Wala ko mamakak, klaro kayo. Kaya ang Bible Baptist Church, ang tanang doctrinal practices, sugo ni Kristo. Kunya ang giingon ni Mary, kung unsay iyang giingon, tumana ninyo, sundan ninyo, mana amo gisunod. So bisag di nimo na mabasa, kay conclusion man na, base sa mabasa, ang mabasa, ingon si Mary, kung unsay giingon niya, bisag unsay iingon niya, buhata. Mo na mabasa, pangutana, gisunod ka na mo? Wala, gisunod. O di mo na ang pagsabot. Ayaw basa word for word tanan, kay dili tanan diha word for word. Next. Aron kay matod pa nimo asa may tuwa na to Brad Rian Quintes, Pastor. Ang mabasa sa Biblia o dili mabasa. Kumbaga, ang mabasa gyud mao gyud tuhuan. Mao bitaw nga ang tanang practices of faith sa Baptist mabasa gyud sa Bible. Oh, anong dili man mabasa? O karon pangutana, ipangutana sa imuha ng kaugalingon kung ang tanan ba nimong gibuhat giingon ba ni Kristo? Ako'y basa niya, wa gyud nay mabasa. Next question. sunod pangutana, kay ingnon ka man nakadungog tibok kalibutan worldwide man social media. Niyo nga ang mabasa may tuhuan, ipapili ka nang dili mabasa. Karon asa mabasa nga ang Bible Baptist Church nakatuman ni Birhen Maria. Litra por litra. Kay mabasa mga kapag ang pangutana. Ingon lagi ko ganina dili lagi letra por letra ang mabasa na Bible Baptist Church. Ang mabasa kung unsay giingon ni Kristo, buhata mo na mabasa. Pangutan na ikaw, imo bang gibuhat ang giingon ni Kristo? Gibuhat pa sa Bible Baptist Church? Yes. Ano man, diha man kagakonklud kung unsay mabasa. Unsay may mabasa? Ingon si Maria, unsay giingon niya bisag unsa buhata. Unya gibuhat pa namo. Gibuhat. Nya ingon din ang basahon nga ang nabasahon ni ingon man buhata ang unsay giingon ni Kristo. Basic ra kayo. Next question. Karon, darang Juan 2:1-7 o 6. And ingon ka man nga mon ang mga Bible Baptist mo'y gigamit na nga kamo mo'y nakatuman. Ubay mo pasabot ha? Yes, muna. Kaya ang tanang faith and practices sa Bible Baptist maoy giingon ni Kristo. Nga maoy giingon ni Maria bisan unsay iingon niya buhata. So, mao gina siya. Next. Karon kay mingon kang nabakay Dili lagi na personal nga pagsabot. Klaro kay masabot na, no? Nga nag-ingon si Maria lagi bisan unsay iingon niya ninyo. So perting klaruhan na di na personal kaming tanan Bible Baptist. Magaingon jud ni, nagtumang jud ni diha sa sugo ni Mary nga usay sugo niya, unsay iingon ni Kristo buhata, mao unsay giingon sa mga apostol ni Kristo ning ingon. Tudloi sila sa tanang butang nga akong ginatudlo kaninyo. Mao gina, walay labis, walang kulang. Next question. karon kay ningon ka man nga bisan wa. Day wa nga naari ang Quintes. Ang pangutana na magkata si musultero nga bisag wa mingon kag na way mabasa. Matubag Mr. Ritor. Kay ingon ka man nga klaro kayong pagsabot. Anong pagsabot? Ang Biblia mo inipasabot o ikaw ra personal nga nagpasabot na?
Ang Biblia nagpasabot, kunya mo say masabtan nato nga klaro. Bisag elementary school student, makasabot siya sa giingon ni Mary, unsay giingon, bisag unsay isugo giingon ninyo kaniya, niya ninyo buhata. Bisag elementary anak kasabot, mura ko nag-imong mama moingon, kung unsay giingon ako buhata. Ni mao na giingon, so bisag elementary makasabot gid anak nga pang sentence nga pila ray pagsabot nato anak. Bisan unsay iingon niya ninyo buhata. Sunod pamutana. Last 1 minute. Naaba sa Bible Baptist Source nga imahen o larawan ni Birhen Maria o ining gitudlo sa Simbahang Katoliko Romano mahitungod sa imong gibensyon nga Trinitarian Formula of Baptism. Ibatubag ni Sir Britor duha ka direkta target nga questions. Nabo may imahen ni Birhen Maria ang larawan sa mga balaan buhatan man na Ezekiel 41:18-19 o Matthew 18:19. Naaba na o wa? Wala gud mi imahe ni Maria. Ano man, ang sugo ni Maria lagi, unsay iingon ni Kristo ninyo wata. Wa man mingon si Maria nga, wa man ingon si Kristo, hati ko si Maria iwaydi. Wala ingon si Kristo ana. Wala nga wa na mo na buhata bro iwaydi kay wa na giingon ni Kristo di na mo sugo Maria. Ang sugo ni Maria bisag unsay iingon ni Kristo ninyo. Wadong kag Ezekiel nga si Kristo wala pa man na imong tao dihang dapita. Ayaw pag atong Ezekiel diritas giingon ni Kristo. Unsay, o giingon ni Mary. Unsa bisag unsay iingon niya ninyo buhata. Mao na ikibuhat sa Bible Baptist Church. Next question. Time stop. Salamat kayo, Bro Whitey. Nya karon panahon sa kuan pa batal pa nimo. Ano sa man Sayo na pa batal. Oh. Batal. Batal ang musiber pa. Panahon karon sa negative side sa iyang paglibat. Salamat kayo Mr. Britor Brad Patrick o si Brad Rian Puentes Pastor. Araw kayo mga kaiksunan at sa second stand cross-examine ako na siyang gigamitan ng mga style na berting ikukaan ni Rian Puentes yun. Ano man, ako siyang ipapili yun. Asa may turuan ang mabasa o dili mabasa. Iyo siya mabasa. Karon, nabay mabasa ang Bible Baptist Church. Nakatuman ni Birhen Maria, walay mabasa. Masabot ra. Klaro ana nga kung nagka-contradict imong statement. So diyan na nabita mga kaigsunan perting bituwa na ito mga tarungan sa pinanggang gatbang. Tikuka na iwedi. Tikuka yun. Ano man? Siya sa iningon nga naay masabot. Wa pumunta ng masabot. Mabasa ba siya? Huwag mabasa. Asa ito mo di ay, iring Juan 2:1, kung man ay issue ini yun na sintro, imo rin private interpretation, personal interpretation. So muna diyang delikado kayo. Uli ako sa gisundan sa pagpangutana na kay Nisklod Bugang Maria, di may tabo nga na di mo makiila ni Birhen Maria kung walay mga imahen larawan. Kay nagunag yung Iglesia Katolika Romana kay sa Bible Baptist, kay 1609 naman ang Bible Baptist, sumaining, alam mo na, o kauna may Iglesia Katolika Romana. Taro na nga, ang larawan ni Birhen Maria, inyong gamit na may inyong nakatuman ang Bible Baptist. Karon, ang kining, ang larawan ni Birhen Maria, naaba sa inyong pundo, o kanang bunyag, kung ano mo matubag ng bunyag, kay ingon mo kayo itong half-truth, o kaning gamay, sakto gamay. Ato pa, diri ka sa larawan wa. Laro kayo ang balaang kasulatan nagpahayag na ang larawan ibuhatan ni Birhen Maria naman na sa kining Ezekiel 41:18-19. Biblia man atong manipanta nga sumala lang sa Biblia, kung Biblia Old and New Testament ha. Sud sa templo ano larawan sa taong balaan. Larawan sa batanong liyon o kerubin. Niya, kisa may nagsugo ini. Ang Ginoo sa Exodus 35, si Bezalel gilamdagan sa Dios pagkulit o laing-laing klaseng larawan. Nahatukma ni sa imong whatsoever, bisan unsa,
Pero, apil ang larawan na kay bisan unsa man. O, bisan unsa. Pangutanan ito kung mo katapusan dito, napdalas panahon. Nambral o gural, imo ito gigawas pa di itong larawan. Iwahay lang ito na ako, pero, kuhan, laro kayo nga, naigyo imahin nga secret images. Secret images, dili na, kining idol objects. So, diyan napita mga kaigsunan, unsa may akong tumbaho ni Rian Fuentes, tumba naman naan. Ano man, iyang kung siya, huwag mabasa sa Juan 2:4 Bible Baptiso. Yang tima, dili ta mo gawas sa tima. Kitabi ni Brad Patrick kanina, ang rule sa debate, dili ta mo gawas sa tima. From tima gani, wa gani sa Biblia, wala sa referensya, wa sa Juan 2:1 kung saan naman ang ipabarog ni mo nga, perting ang biblical na historical, o di ang baroganan sa Bible Baptist, ang hatag o reflect sa mga kadalanan, what the Bible says. Buot mo sa buot, Biblia na dito, Bible alone. Di pag pumunta ang Biblia ni gawa, o gisumag yung Bible Baptist, no? Kaya was Biblia. Kapag ningong ka, ay mabasa, pero ipasabot pa. Sipyat yung kapag ningong ka nga, huwag mabasa. O niya, ang Biblia ningon sa Deuteronomio 4:2, huwag kang magbawas, magdagdag sa aking salita ayon sa Panginoon. Jeremias Kapitulo 26, verse 2. Sa Benedict 22:18-19, ang magadugang magakuha, silutan sa Ginoo. Condemns anyone who changes even one word of the Scripture. Ini si Kanstan ng Brad. Rian, Brega, manlituan yung mayo. Kiina tayo kanina nga, iharag ka kanina. Ari kadua, Rosik Sibino, litra po litra. Mo man debate ko ni. Dili niya mada-qualify explain mo kay imong explanation nga, may pagsabot, imong personal na pagsabot. Dili ang Biblia. Ipagkutana ka na ko, kung Biblia may mo pasabot, napakay footnote sa Juan 2:1 nga may explain ng Bible Baptist ang nakatuman. Nagingon ko ng Nehemias 8:8, explain the meaning what is written in the text. Put pasabot nga ang magbasa na iputnot, ang putnot pasabot, makatabang pasabot sa Biblia. O sa pagpasabot ikaw, basa-basa ng pasabot na ka sa Biblia. So, ang imong pagpasa sa Biblia, insaktong pagbasa, pero ang pagpasabot, kuy dakong sayo. Ano man? Wa kay authority pagpasabot sa matag bersikulo sa Biblia. Igo na mga nagpasa. Ano yan, Bible Baptist, wag yun nga, Bible alone. Dili ka barog na. Dili na. Usara man ka soberanan sa kamaturan. Ang tulong soberanan sa kamaturan. According to the Bible. So diyan ang lantugian mga kaigsunan na si Virgin Maria naagyon sa Iglesia Katolik Romana. Gitudlo, ano na upat ka doktrina sa simbahan nga gitudlo ni Virgin Maria. Mary is Holy the Mother of God. Perpetual virginity, Immaculada Conception of Assumption into Heaven. Zero mga nawagi mo anak yun. Unang dili na maangko ni mo na si Bible Baptist. Mga na natuo ko. Ikitawag ni si Brad Rian Fuentes with due respect of placing of presumption. The placing of presumption are those that arise when the disputant arise without presenting evidence the truth of the conclusion which is duty of proof. That is fallacy of presumption. Wa siya ebidensya kapagita. Iyang giangkon. Why mabasa sa Biblia ng Bible Baptist source katumanan si Biblia. Zero na di agba na daan. Agba na. Ibate ko rin maniwali. Dili ni kining sangyaw. So mana nga kubiyansa kay kanako kasi Kanstan. Puro nagprasyanar sa mga kapaigo lang gunahan mo. Pero igo ka sa Baptist ka sa Kuyapan ka. Hindi lang nabita mo. So nagtuo ko nga likod kay mabarong ni Rian. Ihagba ang mga tarungan ni Rian Fuentes sa ito ng amigo. Salamat kayo, Brother Waidi. Nya karon panahon sa cross-examine ni Bro Rian Fuentes sa tinghatag. 7 minutes. Alright, akong balikon pagbasa, may pagpangutanya kanimo. Doon na ba'y mabasa sa Juan 2:1 hangtod 7 na si Maria na ay gisugo, doon na wala. Dili na ko trabaho ang pagtubag niya na kayo ng dili ko affirmative. So,
negative side ko, igo ko baligar sa imong presentasyon, Mr. Moderator. Objection. Tumbalik ko ng pangutana. Objection, Mr. Moderator, pero kung naminaw si Mr. Moderator, hindi na kailangan objection. Klaro man ako pangutana, Mr. Moderator, tuhugay na niyang gitabi. First, kung hangtod karon gitabi ko na niya. Ang akong pangutana, simple, kay pagtuman man ang tema, Mr. Moderator, di ba? Pagtuman. So, nangita tag sugo. Nangutana ko, Juan 2:1, hangtod sa 7, bro, YD. Doon na ba'y mabasang sugo diha? Doon na wala. Ang pangutana bro, kung doon na pa kung may mabasa nga sugo diya. Suma sa art argumentation and debate. Ingon niya, negative is, ingon din nga, the negative assume no responsibility at all, but imply prevents the affirmative from establishing the prima facie case. So, dili responsable ko pag ayaw ka na kayo, kung mo, pabarog ka na. Ano pabarog si Rian Quintes? Ayam kianggon kanina, why mabasa Bible Baptist, katumanan si Biray Maria. Ang iyang objection, mo to, nakita ka categorical question niya, mo to ang iyang tubag. O, mo to iyang tubag, mapasi siya. O, na, ito ba siya? Ito ba rin? Wala lagi nga akong tubag nga, I will answer you using your statement kaganina nga, wala'y mabasa sa 1, 2, 1, Bible Baptist, katumanan si Biray Maria. Akong tubag, imong statement kaganina. Kasi Moderator, dili Bible Baptist man akong pangutana. Simple naman kayo ang taon. Doon na ba'y mabasang sugo ni Maria diha? Kaya imong ipamahayag kanina, naminaw si Mr. Moderator, pamahayag ni YD. Tulo kahigayon, nagsulti si Maria sa Biblia. Usa diha, Juan 2. Di ba, Mr. Moderator, wala yung pamahayag, pangutana. Sa pagsulti ni Maria sa Juan 2, bro, YD, doon na ba'y mabasang sugo? Doon na, wala. Pangutana bro kayo, objection, moderator tayo pa man nga, ang mabasa diya sa Juan, na doon na ba'y mabasa nga, nagsugos Maria, o wala mauragit siya. Nabilawag to bago niya, categorical question. Ang tubag na to, Mr. Moderator, I will answer you, Pastor Rian Quintes, using your answer. Statement kanina. Ingon ka sa 1, 2, City. Koleksyon ka 1, 2, City. Na wala'y mabasa nga kanang katunganan si Maria. Katunganan ha? Ang di marawa, di rin napasuko. Muy di Manila. Wala'y mabasa. Okay. Ang akong tema, ang Bible Baptist Church, magtutuman. Ang utana, kanang magtutuman ka, bro, MID. Kung wala'y sugo, naa ba kay tumanon? Naa wala. Ang nakatuman, ang Roman Catholic Church, nila ang Bible Baptist, nagyanggol mo kanila. Why, mabasa yun, ang Bible Baptist. Nakatuman ni Morena. So diyan ang napitan, nagtituyot nila. Iha na ka na ko'y tapak. Egyptian. Moderator, may last na yung objection ako. Napalo si Ugas sa role na may categorical sa Moderator. So, di na kung object kung si Moderator sunod. Ako na lang balik ko, Mr. Moderator. Simple ang pangutanan. Ang pangutanan ako, sabi ito, doon na ba'y sugo si Maria diha? No? Mawari na akong ipangutanan, bro. Dili, ako pangutanan mo ni. Ang atong tema, magtutuman. Pangutanan ako, simple kayo. Kung magtutuman man ang tema, mahimo bang sugo kung mahimo ba ang pagtuman kung walay sugo? Pangutana bro, mahimo ba ang pagtuman kung walay sugo? Kaya magtutuman ako ng pagtuman. Lagi nga, akong tubag, ang iyasan tubag ka kanina lagi. Kay, sana sa Francis of Psychology, kanang philosophy, psychology, psycho ka na ko na, niya sakto pa ng logic, nga imong akong tubag, I will answer you using your answer, nga walay makita niya ang Bible Baptist na nakatuman ni Birhen Maria. Kung may sintro sa topic, Mr. Moderator Rian Quintes, ibalik niya pa ng pangutanan na tubag na? Wan ka na yung pangutanan na? Imong gidawa, abing gihisgutan gid nimo tong about sa imahe, larawan. Pangutana, si Kristo nagsugo ba og pabuhat og larawan ni Maria sa New Testament, Matthew
hanggang Revelation. Nagsulti si Kristo, wala. Ang Diyos nagsugo. Oo ba ang Kristo Diyos? Diyos! Diyos! Saan na rin si Kristo Diyos mo na? Pero, ingo kanina, ang Diyos nagsugo, nagpabuhat, ug larawan, bisan unsang nasis larawan. Exodus, Kapitulo 35, 31, 35. Si Bisalay ginamdagan sa Diyos. Nya, si Kristo, supak, nagan dili na Diyos. Nya, lain-lain klase ko, apel larawan ni Maria Maria, Ezekiel 41, 19. Taon balaan. Yes, berbeda, balaan na pala ni mo yun. Kaya, nagatuman ka mo na. So, muna nga, klaro kayo. Sumala sa Biblia. Niya mga tana ka na ko. Sa bagong tugon, adili na Biblia ka ito debate. Sumala ang mas Biblia. Sa ito, pakunti sa New Testament. May sumala sa New Testament, kaya takto ka. Okay, so implied naman. Laruha para sa naminaw. Mateo, kaya ako question ba yan? Mateo to Revelation. Magiging yung Old Testament or Biblia. Ingo ba ako? Specific, Mateo hanggang Revelation. Nagsugo ba si Kristo? Buhatig ribulto si Maria o imahe. Nagsugo ba siya? Wala. Your question is, kining obtengent. Ano naman? Na may daan Diyos nagpabuhat sa Old Testament. Niya, pabuhaton mga dito nga magugtugong nga na may gibuhat. Na naman, Oh, na na. So, muna nga, yan napita, simple kayo natin, saktong kining logic. Science of predicting and reasoning. If you against logic, then you against the soundness of your mind. Kuan sa moderator time sa kay ato sa ning ikuan ibalik na to sa main topic dito. Layo ang kita kay naabot yung buta sa mga larawan na. Ayun na kayo. Kunya karon kay balik ta sa atong main topic kung ang baptist nakasunod pa sa sugo ni Maria niya. Diha na lang tapadayon niya. Next question ba? Okay. Sa Bible Baptist Church sa iyahang kaning gisunod, matod pa sa sugo ni Maria nga bisan unsa ang isugo niya ninyo o ingon ninyo buhata. Unsa may buhat sa Bible Baptist Church Bro EYD nga wala nagsunod sa sugo ni Maria. Pero betay ko ito ba, wala mabasa sa Biblia, ang Bible Baptist, nagkatumal ni Maria, klaro na, pero dungagan na to. Anong wa mo ka, Juan ni Maria, kanang, Juan, kining Holy Rosary. Isidro ni Virgin Maria yun. So, ni Rosary pa mo, wa mo katuman mga Bible Baptist. Zero mo diyan napita. Diyan lang napita. Wala nga, hinaot ko mag-Rosary na kasunod kayo, tuon ka Virgin Maria. Ayan, British. Okay, Mr. Moderator, siya may nag-isgutan na follow-up question. Rosary na ka, pre. Asa Matthew to Revelation, kaya diya man na ipanganak si Maria gyud, diya dapita diha siya na isgutan. Asa sa Matthew to Revelation nagsugo si Maria pag rosary mo. Unsa nga verse? Nagsugo. Murag ako nung may affirmative pinilong na yun. Kaya pabarog noon sa aming affirmative si Rian Quintin Pastor. Nabali ba? Nagbasa ang American Convention na libit. Huwag ka counter objection sa moderator. Wa ko misleading ang mga tanang. Wa ko, hindi ko affirmative. Objection niya, time moderator. Di ma-affirmative. Ang kuan niya, counter objection mo siya. Dili, wala. Sakto. Counter objection ka. Ang counter rejection, Mr. Moderator, iya ginagipan. So, sa korte, kung unsay mong gitabi, sundan niyo ka pangutana. Follow-up question man, Mr. Moderator. Follow-up question. Asa dito mabasa nga nagsugo si Maria, kaya yung ipatabi, na magpapanguban niya agad. Ipatubag, o asa nga verse, Mr. Moderator, nagsugo si Maria, pag rosaryo mo. Sige, Mr. Moderator, muna kung counter objection. Nabaling ang affirmative nila. Pangutana bro, asa ko na mabasa, nagsugo kay nag-isgot na rosary na ako. Hindi ka makakuha. Gusto ko rin magkatong rosary si Rian Quintin. Tagay. Sa kuhan kining rosary, Holy Rosary, bagong tugon man niya, sa Old Testament, sa madawat, klaro natin na bulgatan na rin, Rose, mataw mga bulak, awit 1:2, kunya sa awit 4:12, o sa Lucas 1:28, may igo kayo, Hail Mary, full of grace. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Na litra po litra gyud. Wa mo suba ka Dios.
testingin ko sa Reverend Adventist, Pastor. Pa, Elmer Polabres para makatuman ka niyang Birhen Maria Agyo. Magkatuliko na ka. Salamat kayo, Bro Ray and Quintis. Kunya karon panahon na sa Samari. Kunya sa atong Samari, pila ka minuto? 5 minutes? 5 minutes. Ato 5 minutes. ato kanang mga mananaw. Live man. Sige, 5 minutes ang atong last Samari sa atong negative side. Atong ihatag ni Bro Irwide sa Catholic Faith Defender. Salamat din mga kiksunan sa hatag higayon ni John Poltiro sa Dr. President sa safety kay Kutusan ni Brad Mario ako nag-video yun si Albarico Dexter akong o si Dibias organize si Nubim Patrick kung kuban pa mga Catholic Defenders Brad Dante anak kuban pa Chikyo namang lagurang ang isip negative side last nga mo cook ito sa friendly formal debate kami diutson nga mo natugi nga lahi nga topic dalang topic nagkaroon ang isa sa mga ano ko kining surprise nga statement para sa last statement ako nga among tema na pamatudan sa Bible Baptist Church nakatuman ni Maria ikuan ng Birhen marunong sa gay Birhen mabirhen katoliko ng gini siya doktrina man o niya walang sasapon to atong panon nga isip negative mahatag ni sa affirmative side kunya na ano na kayo mabasa na ang Bible Baptist Church referensya ba? Maka referensya butangan niya. Niya, parisya na Juan City. Ino ko na. Niya, iyang i-explicar. Kaumahon ba? So, muna yung sa ka peligro kayo mga kingsunan. Sa elementary rule interpretation of the Bible, na mabasa ta ang atong personal na pagsabot mo muhatag og explanation. Delikado na. Iwan rin si Apostol Pedro niya na sa 2 Pedro 1:19-20 2 Pedro 3:15-16. Ano mo dito ang unang sa Papa si Richard Pulgarabara, si Apostol Pedro Mingon. Pagbantay ka mo, ano mga tao na mabasalaat o hatag ng private interpretation. Paguli mo pagsabot na mo tuis ka maturan. Perting tuis si Rian Quintes. Ano man? Ingon di siya kuhay mabasa niya katataon, nasa masabot. Sa may sabdol mo kuhay mabasa, simple philosophy mo na. Kung may mabasa, kung sa may sakto ni mo, yung kung may mabasa niya, isabuti mo. Di ba, Brother Zikyo? Sa tubaw, kung may mabasa niya, na ay masabot. Kung may mabasa, na ay. Kung may mabasa, na ay magpasabot. Ginali mo, na ay mabasa. So, dihan na pita mga kiksunan. O niya, magbantay ka mo, mga kiksunan. General ha, di kay Srian Puentes sa kung taga chance ba. Ulusas 2:8, matubang San Pablo. Bantay ka mo na mga tao, na maikong manabi, kumali. Niya mo tuis sa mga inyong pagtulunan, mupasalaad siya pagtuo. Roma, 16, 17 nga tubiso. O niya, ganun pagtuis sa kamaturan, kay Biblia mo mang kamaturan, asa mabasa na? Santiago 1:18, Juan 17:17. Sa linitin pa, Sirmo tos Veritasis, tagakwakwa ka na. Pero adlaw ron, hangkahoy na rin. Ang punong sa Diyos mong kamaturan, pumutuloy sa kamaturan, iya ba na Ginoo o iyas tao? Iyas yawa na. Asa mabasa? Buhat 13, Jis nga to sa 13. Buhat 13 Jis, klaro ka na diya. Nga ang pagtuloy sa kamaturan, iyas sa yawa. Rawa ko may Marian Pintes Pastorian is yawa. Ito mo na yung amigo. Huwag ko may hukom ha? Iyas sawa ni kaya ito mo na yung amigo. Basa ako lang ibasa. Laro litab-litab sabton pa rin mo na nga mabasa na. O bitaling mo ganina. Anong sabton mo na mabasa na ko na? Kaya pagpasabot ko, usa na ka strategy na sa paglikay, mga kaigsunan. Ang directly answering ba? Na deceit, or dishonesty na. Ulit man eh. So dili napita mga kaigsunan, ay wa pa ko magpabalo.
yeah, with due respect, yeah, sa itong interpretation, na ningon siya nga half truth, whole truth, ang akong gipuglit nga kamaturan, ang kumoy truth ba? Puro truth. Half lie and half of whole. Pero truth, puro na truth. O niya, na may degree of certitude. Sakto, pinaka-insakto, na labing insakto. So, mo na timan ni pro, sakto gyapon, pero na may pinakalabing insakto. Pero sa debate, yan ko ng Real Fuentes, huwag mabasa. Kung sa pamiyatong minturan. So, nagtuo ko si Bradian Fuentes, yari sa Ruro Cordoba, na nagpaparong, kung saan kapatumbang dilis, magdala kong producer o dinuan. Pero dahil, daspan ako nalituan na pagtulungan sa kamaturan. Dan salamat, may hapon, mga aking sunod. Salamat kayo, Brother Bro Iwadi, sa Catholic Faith Defender niya karon. Panahon na sa affirmative side. 5 minutes gapon sa iyahang summary. Okay, daghang salamat. Una sa tanan, di na malipatan ng Latin-Latin diha, may adlaw lagi, Bro YD. Kaya, ang atong tema, Bro YD, di man nato basahon sa Biblia nga ang Bible Baptist Church nakatuman, wa man dahil yung basahon, ana? Ang tema, kung ikaw debater ka, kung kabalo kang debate, tema. Kung doon ay tema, doon ay argumento, premises, and inference para pamatuod sa imong tema, kay ang tema, mao na gitawag ni mong konklusyon. Di ni mo na basahon word for word, kaya kung mabasa pa ng word for word, hindi na magdebate. O, so di siya kabalo na. Iya, kasi kagisnot o pagsabot. Ipangutan na kag whatsoever. Is it general or specific? Di ka motubag. Iya, pangutanon ka, na ba imperative sentence diha, di ko ka motubag niya, magisnot kang pagsabot sa Biblia. Pambihira. Sa Tagalog, pambihira. No, di kayo kakasabot o imperative, di kayo kakasabot o whatsoever, o niya magisnot anong pagsabot sa Biblia. Ha? Pero ang wala man siya gikuha na to, wala man siya ang iyang argumento duhara. No, ayaw mo palipat niya, iyang argumento duhara. Iyang argumento, di ko numi magtutuman, kay negative man siya, di ko numi magtutuman, kaya ako numi rosary. Akong gipamutana, mas nagsugo, mas Maria, di kasi magtubahan, mayroon siya nga, imo man ang statement. Di nga ko, basa pa sa art of argumentation, na di mo magpasabot. Huwag man ningon dito. The negative must not answer the question. Huwag hindi nga na. The negative, di nga magpapatuod, but if pangutan o ka bro iwede, tubaga, kung di ka katubag, meaning, wala na, agba na ka. Ikaduha, ang imong argumento, kay wala kuno gahimong imahe. Pangutanon ka, asa gahiga, kasugo si Maria, nga magpahimong imahe, matugag isipin. That is dishonesty. Dili na wag ka kasabot kung sa adjective. Ang adjective mo modify na siya sa noun, or sa verb, or sa adjective. Nag-ingon, half-truth. Kanang duha half-truth mo ibay uyog na. Whole truth. Kanang whole o half mo ng adjective na mag-describe kung unsa ang truth. Kung ang truth, half-truth, tigil na whole truth. Still lang sa text. Magdebate pamandaan ni, oy, mag-lecture na lang ko ay lang. Hindi na mag-lecture na lang talo siya. Pasabot na ng adjective o noun o mga adverb o kung sa mga diha. Kay ang Biblia, puno mga na, no? Yeah, imperative sentence, wala sa. Magtutuman ang Bible Baptist Church in the sense, when she said, whatsoever he saith, kanang he diya si Kristo, whatsoever he saith to you, do it. Magtutuman ang Bible Baptist Church na. Ano man? Wa man mingon si Kristo magrosaryo, wa mingon si Kristo maghimog og rebulto, wa mingon si Kristo ma-position ninyo, wala. So magtutuman ang Bible Baptist Church, magsusupak usab si Bro Iwede. Marang supak siya kanunay, kaya magsusupak manggit siya ni Mary. Mana mga higala, wala yun. Sukad si Bro Iwede naka-touch kamay sa tuwima. Wala siya napamatutan nga magsusupak ko. Kaya negative gani ka, imong gupon ang affirmative niya. Wala nagubak. Kaya wala man ko'y giingon nga magsusupak ni. Kaya wala may sugo si Maria mag-rusab. Mga matibundua, rosaryo imahe. Wala man nagisugong Maria. Ikaw rin may kasugo-sugo. In fact, kanang mga Mariology nga mong isgutan ganina, ay naay 1954 anak, Popayos, Immaculate Conception. Wa na naabta ni Kristo ganing mga doktrina, wala niya gitudlo.
hasta ng uban dihang perpetual virginity, wala na. Later na gitudlo ninyo mga higala. So bago na to ang kamatuoran na as Biblia. Kunya iya bang putlon ako mga statement ingon ko, way mabasang letra por letra, pero tunay masabot. Sakto yang giingon. Kung naay masulat, tunay masabot. Wa mo ko ingon, way mabasa. Period. Iya mong putlon. Ingon ko way mabasang letra por letra. Way mabasang letra por letra ang Trinity. Pero ang pagsabot sa Trinity, nasa Biblia. Way mabasa nga Bible Baptist Church nagtutuman ni Mary, letra por letra, pero ang pagsabot, ingon si Mary, whatsoever He saith to you, do it. Nagtuman ba ang Bible Baptist Church sa lahat ng gisulti ni Jesus Christ? Yes. Ingna pong nagisupak ang Bible Baptist Church. Akong pamatudan ninyo. Gituman na. Kaya salamat, Mr. Moderator. Salamat sa tanan, YYD, sa inyong pag-anitary. Taray ko ng Diyos. Karong ako na. Dalang salamat. Salamat. Salamat kayo, New Bradley Quintes. Unya, salamat kay Bro YYD sa inyong participation. Salamat Wala na mo, mo dawat mo kuan, dili na ako no. Oh, sige, sige. O dawat ka Kopin Forum. Oh, gamay lang. Dawat siya gamay lang kuno. Brad. Isa may mangutana. Rian, no, Rian? Rian. Oh. Ako ang pangutana UIT. Ang imong trabaho kanya pagpungkag man. Kami na UIT. Oh. Imong trabaho kanya pagpungkag man siya natin. Kung sa may ibukagon, no, sige pabagaw sa iyang 10 minutes. Mga bitaw, lingon ko nga, kasi pambahang ko na tumba na na. Oo, lagi tumba na da. Kuha na, giyan ko na ng, Yang ko na. malagi na nga, iham sana, pero, abot na GQ, mga tanan ni Rian Puentes. Re? Diyan na, may kumpuyo kita. Brad, Rian Pintes, mutanan tako. Kinila ako sa kay katong pagsugo ni Maria ba, dili man to mga apostoles na gisugo, ang katong man to mga sulugoon, dito sa kasal sa kanang. Kanya maingon si Maria, kung unsa iyang isugo, tumanan ninyo sa ato pa sa Kristo. May iya lang ipatuman sa atong mga gisugo. Pero, gituman ba ni ang sugo tanan ni atong mga sulugoon dito sa kasal sa kanang? Gituman ba niya ang tanan nga gisugo ni Kristo? Yes, gito man niya katong pagbutang sa water pot, katong sa iyang giingon dito, ito man to niya. Pero ano pag-ingon nimo nga mga tao ra giingnan, parehara na ang prinsipyo sa Bible interpretation is that the Bible is not written to me, but it's written for me. Mingon gani ka dili direkta nimo, gisugod si Moses, apil man sad mo sugod pa mo himo rebulto. So dili na si Moses lang giingnan, i-apply lang nimo kung mo interpret the Bible, even it's not written to you, but it's written for you. Dili ka ikaw man isipyatan ni paghuna-una nga ang gisugo, mahitungod man atong himuon niya nga bino. Basta kung unsa isugo ni Kristo, mahitungod atong iyang tumong og tuyo nga pahimuan sila bino, ganun i-apply man na nimo upan mga revolto, mga lain na nung topic kinoon kay tungod anang imong laing sagot ana nga kadtong tanan nga gituman mahitungod to sa pagbuhat og milagro ni Kristo ngadto sa tubig nga mahimong bino. Dili kay imo ikuan tanan ang tanan magisugo ni Kristo nya ug kadtong imong buti pasabot kanang imo da mga revolto gibuhat nila atong tanang mga apostoles o katong mga sulugoon dito sa kasal sa kanawa man mo nakatungtanan para rato atong tubig nga katong imnon nga kuan dili kay imo irasada tanan. O bitaw nga akong ipangutana si YD, kanang whatsoever unsay pasabot na specific ba na or general. So kung dili na specific, kung general na kabalo si Mary ana nga kung unsay giingon ni Kristo, buhaton ginani mo. So, kung maingon siya sa tadyaw di adapita, buhaton nila. Pero dito na po sa laing lugar, maingon na po si Jesus Christ, kuha ang bato, kay gibutangan nila sa sarong bato, buhaton na sa nila. Kung unsay giingon ni Kristo, may kag whatsoever, general. Dili siya specific.
Karon kay ang imong ingon, general man eh, yang ano wa lagi mabubuhat ang tubig naghimo ang tadsaw lagi ni gihimo ko nga. Mao mo tay tumong ni Maria nga naghimo mo ana ka ng tubig. Ya, kawan, unong katadsaw niya. Gibutangan ko ang tubig, gihimo na ninyo kay parang katusanon. Indot nga pangutana, pero ang among gibuhat, angon na ni si Maria kung unsay iingon niya ninyo. So, ingon man, ang giingnan ni Kristo sa paghimo og bino, ang mga tao. Pero karon ingon man si Kristo sa mga disipulo, isugo kanila or itudlo kanila ipatuman ang tanan na kung gisugo kaninyo. So dito mi ni Kristo nagtuman, dili katong mga pagputang sa tadyaw kay naa man kay specific dito nga mga taong giatubang. Again, the Bible is not written to me, but it's written for me. Okay. Ya, ato lang para dito sa tanan, ay, atong tubig uguan para sa tanan dito para kasal sa tanan. Matod pa nimo, Brother Rian Fuentes, kung naisugo, naagyoy mutuman, ang akong pangutana, nabay baptist, mga Bible Baptist atong panahon na gisugo para kamoy mutuman. Bible is not written to me, but it's written for me. 15 Romans 15:4. Ya, ang inyo, dili ba mong tuman ka ng inyo, way tuman. Tuo lang, basta tuo lang mo, luwas na. Yang ano, nalaman na rin tuman sa gisugo ni Kristo. Salamat, Brad. Ang gisugo ni Kristo, tumanunon, yun na. Yang inyo, tuo raman, way buhat-buhat, di ba? Oo, ka na sa baptist. Indot na nga pangutana para maklaro sa tanan. Sa kaluwasan, pagtuo. Pero kung kahuman maluwas, doon ay buhat nga resulta.